Kini ang talagsang sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Busa barog, tindog, magmanaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw og ako Panibaya sa kabuntagon world. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Pakiguban ka namo as you are watching Panimaya sa Kabuntagon World. Yes, good morning. Good morning sa iyong tanan. Welcome, Nikki. So, kauban na to. Tawag kay si... For the meantime, itong kaikauban si Nikki, kay si Yup. Naglain ang iyang tiyan. Yes, get well soon, Yup. So, uban tayo, sunod nga Sabado. So, Nick, congrats nga na kauban ka na mo karon. Thank you. Yes, among ikalipay ang pakikuban sa imo karon, Nikki. Yes. O kato usab nga i-greet ang atong mga kapaglaom diha sa Visayas, labi na sa Bohol, nga nagatan-aw nato karon diha sa kining Iloilo, sa tanan sa Cebu, labi na sa kining part of kining Lanao. Okay, so daghan salamat sa pagtanaw ninyo sa ato Panimaya sa Kabuntagon. Yes, of course. Dinisod na mo kalimtan ang amo ang
viewers diha sa Cotabato City, diha sa Jensen, Davao, especially sa atong mga radio listeners. Yes, live Nga sila. naminaw Mga karon. listeners. Hello, good morning and happy Sabat kanina. Of course, diri po sa atong dakbayan sa Cagayan de Oro, sa Camiguin, Iligan, ug ubang dapit nga maabot sa amo ang signal. Good morning and happy Sabat kaninyo diha. Yes. Thank you Yes. for watching Panibes sa Kaptagon World. At syempre, hindi po namin malilimutan sa pag-greet ang lahat ng mga viewers natin dyan sa Luzon area, lalo na sa Quezon City, sa Manila, sa Silang, sa Cavite, sa Palawan, at syempre sa lahat po na nanonood via live streaming o kaya sa Facebook. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo at panonood ninyo. Yes, Fitz. So atong i-greet ang mga kapaglaom nato nga nagtan-aw din sa Ozami City, Yes. Arqueta City, Yes. Dipolog City, Pagadian City, Tangub City, Ipil, Zamboanga City. Maayong buntag o happy Sabat. Ninyong tanan. Yes, Yes, kaninyo. of course. So, go Nick sa atong mga kapaglaom Yes, karon. Okay, so mga kapaglaom, dili na gyud mapugngan ang pag-abot sa summer. Yes. Og ang mga parents, makaspend more time sa ilang kids kay Yes, that's bakasyon true. naman. And likewise, today, kay Sabado naman pod, we will spend our time with you, mga kapaglaom. Yeah, Wow. that's right, Nikki. Now let us feel God's presence and let us appreciate every single detail of His love, of His compassion, and of His power. Busa mga kapaglaom, makigpanimbayan na another episode of praises, spirit-filled songs, and reminder of how great is our God, among giandam para kaninyo karong kabuntagon. Yes, daghan mo angayng atangan mga kapaglaom. Ug sa makausaan na ato usab nga silipon ang atong mga kahigalaan dito sa abroad, si Charm, si Lovely, labi na sa Arizona, USA. Ato ni sila nga tanahon karon. Mga pagpanimbaya kaninyong tanan diha mga kahigalaan, ilabi na sa ako mga pamilya og sa tanang viewers sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Mga kahigalaan, springtime na diri, as you can see, green ang among grass og makakita na gyud mig green at last. Aside sa green grass nga nagpa-inspire sa among kinabuhi dinhi isip mga trabahante gawa sa atong nasod, ang atong mga kahigalaan nga atong mahimamat every now and then, ilabi na kung sila atong makita sa atong iglesia. Karon atong himamaton si Philip. Pag abot ko na ko ning trabaho, naningkamot ko nga ug unsay dapat trabaho nako. Best ang imong Oo, best akong mapakita. Dayon ang uban pod, since nga nag-effort man ko jud na the best way for sa pagtrabaho ug unsa nga akong kinaya sa trabaho ug unsa akong pagtagad sa akong mga pasyente. Ang uban pod nag-follow sila sa ako ug unsa akong gibuhat, mao pod ang ilang gibuhat kay ila man nakita nga effective. Siyempre Pilipino. Ang nature sa akong trabaho is mag-take og x-rays, working x-rays all day. So, You're- nakaunsay mga... Oo. You already imagine what's the outcome of your product. Oh, really? Yeah. Murag ay mong mata murag x-ray na, murag ingani na siya. Sa among department, ang Pilipino duha rami magigsuon. Sa akong manghod na siya sa ultrasound og ako. And the rest radiology department wala na laing Pilipino og mao kami ra duha. Actually, akong membership na balhin na po diri, kay simbahan po ko dito sa Valley, down in Mesa, or in Phoenix, and in Chandler. Daghan po Pilipino dito, murag At home. at home pod. I was motivated to transfer my membership diri kay accepted ko diri. And also, one fact about this church is wala kayo mga batanon. Some people na ako'y nadunggan na mga describe this church as a dying church kay mga tiguang ng tao, then kinsa na may mapuli after those people gone. Mao nang ang kundri, I try my best na to focus on this church. Try to do my best here. Si Philip usalaman sa mga linibong OFW nga nagtrabaho diri sa United States of America.
og ang iyang testimonya sa pagtrabaho ni ining dapita nagapamatuod lamang nga adunay mga kalisdanan. Apan kung ikaw nagasalig og nagahatag sa imong kinabuhi diya sa Ginoo, adunay dakong milagro og adunay positibong resulta niini sa imong kinabuhi. Samtang sa laing bahin ang atong mga kaigsuonan diri sa Kingman SDA Church nakigpahad sa ilang serbisyo ngadto sa katawhan ni ining dapita. Atangi na unya sa atong news. Ug karon mga kahigalaan gikan diri sa Kingman, Arizona, muadto ta sa Pasadena, California. Here's Allison. Isa sa mga malig-ong pundok sa Filipino here sa California mao ang LASDAC or Los Angeles Seventh-day Adventist Church. Aniya kami sa langyaw nga dapit pa ng among kasing-kasing ug ang among gawi Pilipinong-Pilipino. Most of our members here are from Mindanao. Organizing community outreach, singing to patients, and bonding is as easy because we not only speak the same language, but we are connected because we have one vision and mission, and that is sharing Jesus Christ to others wherever we are. Kini si Allison Katoliko Taton, dinhi sa Los Angeles, California, nagpadala kaninyo sa mainitong panimbaya. Maayong pagpanimbaya kanatong tanan diha. We are currently here sa rooftop sa atong kaugalingon nga school diri sa Macau. And then as makita ninyo sa amo ang palibot diri ang amo ang school, ato ang school diri na himutang sa tunga-tunga ni aning mga tag-as kaayo nga mga buildings. Now, speaking of tulunghaan, advice ni Ellen G. White kanatong tanan and gikan ni siya nga knowledge from our God that we should have an education based on scriptural foundation. An education that will lead our children to gain knowledge of our God and to become partakers of the divine nature through obedience of God's will and way. Atong mga kadagkuan diri sa Macau Samyuk Middle School naghimo og mga pamaagi aron daghan kitag ma-invite nga mga ginikanan aron pod nga ilang ipasulod ang ilahang mga anak diri sa atong tulunghaan. Kay kini usa ka importante nga pahinumdom sa Ginoo, dili lamang alang kanato but alang pud sa tanan natong mga kaigsuonan. And usa kana nga pamaagi is ang open day. So as you can see, na ay mga booths diri sa kuang kilid kay ugma damlag ang open day sa school, and kani nga mga booth na ay mga baligya nga pagkaon, naapoy uban baligya nga mga toys, and usa sa mga pakulo sa ato ang mga estudyante o atong mga trabahante diri sa school. So mauna ang amuang aktibidades diri sa Macau. So back to studio. Daang salamat mga ate o kuya, ang Diyos magapanalangin kaninyo o kanatong tanan. Well mga kapaglaong, panibagong episode na usab, panibagong grupo ang magaharana kanato. God is real and so are His miracles. Another proof of God's greatness was witnessed. On Call It a Miracle, let's be moved by how God works in ways we find difficult to understand. Relevant and current issues, but what does the Bible say? How do we, Christians, live through these issues taking into considerations the teachings of the Bible? Unya ato ning himay-himayon kauban si Pastor Wendell Serrano sa Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, atong pagamyon ang kalibutan. Musilip taon niya sa Age of Wonders, ato ang mga nagahimo nini atong kahigalaan abroad, ato na silang tanawon unya. O sa laing bahin, ang ato pong atangan ang News Plus unyang taon-taon. Mubalik pa mi din hilang sa Panibaya sa Kabuntagon World. Friendship knows no boundaries. Grupo sa mga nagkalain-laing mag-alawit, nagkauban alang sa usa ka katuyuan, ang paggamit sa talento nga gihatag sa Dios. Nagsugod sa pagpraktis og mga alawiton sa udto sa adlawng Sabado, ug sa nagkadugay nahimo silang usa ka grupo. Ug kini ginganlan og The Seekers, tungod kay ilang una nga kanta naguluhan og Seekers of Your Heart. Ug sukad niadto nagsugod na sila sa ilang mga singing ministries, sama sa pagharana sa mga kauban sa iglesia, kasal ug uban pa. Mga kapaglaom, among ihatod diha kaninyo ang The Seekers para sa harana sa kabuntagon.
Nahibalo na ba kita kunon sa hinungdan? Ngano ba ang tanan nahulog sa sala? Ngano ba ang bulag dunaray pagkalarat? Ngano ba ang tawo dawa na'y kalumo? Baka kang hinungdan, garbo ang gigikanan, nganong nahitabo na kining tanan, sukat ka niadto sa langit pagikan, tali sa maayo ug sa dautan nga kini ginadungtan sa Dios nga Amahan. Hinumdumin kining tanan maoy sinugdanan. Nahibalo kita nga daghan nagbato niini, bisan pa nasayod na kunon sa'y resulta. Daghang nagkabulag nga mga pagtagad, daghan sabang nawala na sa pag-alagad. Baka kang hinungdan, garbo ang gigikanan, nganong nahitabo na kining tanan, sukat ka niadto sa langit pagikan, tali sa maayo ug sa dautan nga kini ginadumtan sa Dios nga Amahan. Hinumdumin kining tanan maoy sinugdanan. Muabot ang panahon, pagpahamtang sa hukom, kay sa Diyos ang tanan di malilo. Baka kang hinungdan, garbo ang gigikanan, nganong nahitabo na kining tanan, sukat ka niadto sa langit pagikan, tali sa maayo ug sa dautan nga kini ginadumtan sa Dios nga Amahan. Hinumdumi kining tanan maoy sinugdanan. Hinumdumi kining tanan maoy sinugdanan. Papaya contains an enzyme called papain, which can break down the tough protein chains in muscle meat. That's why people have used papaya to tenderize muscle meat. Papaya is incredibly healthy tropical fruit loaded with nutrients and antioxidants such as lycopene and carotenoids. And because of this, papaya can neutralize free radicals, and it can also slow down the progression of cancer cells. Papaya can improve heart health,
can improve digestion and prevent constipation. Papaya can protect against the skin damage and even wrinkles. To experience the health benefits of papaya, consider adding these healthy foods to your diet. And papaya is best eaten when it is ripe. Watch this simple recipe using papaya. Let us make papaya smoothie. These are the ingredients. 1 small ripe papaya cubes, half cup of coconut milk or gata, and 1 cup ice cubes. The procedures are the following. You just blend them together in a blender. Next, the gata, and then these ice cubes. Blend till smoothie. That's it, and you can serve this papaya smoothie immediately. Who wants to taste? Anybody? How does it taste? Wow! This is Miss Laila reminding you, health is the greatest wealth and contentment is the greatest gift. Be healthy is a wise choice. Panimbayat sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman, Engineer and Miss Elpidio Barbas. Depression, kahalok, kasakit ug magmahay. Diagnosed as breast cancer stage 3 ug adunay dakong kahalok sa pag-opera. Unsa imong bation kung ikaw nagbalatian sama nianing sakit o unsaon nimo pag-recover sa mao nga sitwasyon. Today on Call It a Miracle, atong diskubrihon kung giunsa pag-ayo sa pinakabantugan ug pinakamaayo nga doktor sa tanang panahon ang pag-ayo ani nga balatian. Let's welcome on the show Ma'am Lenny Makapayad. Good morning, ma'am. Good morning. Ma'am, tell us about 6 years ago, unsay nahitabo sa imong kinabuhi? Nagpa-check up ko sa doktor tungod kay 3 months ko nga nagrigla nga walay hunong. Tapos dito nahibalaan nga ada na ko'y breast cancer at kato nga panahon. Pero padayon ko nagpa-check up ako nagsulti sa akong pamilya kay imong gitago. Di ko lang ko gusto nga mahasol sad sila tungod sa kuha lugar. Sa dihang nahibalaan nimo nga naa kay cancer, unsa imong initial nga reaction ug unsa pud imong plano human nga nahibalaan nimo nga naa ka ani nga balatian? Sa pagkaibalo nako kanang depression, di ba? Kanang marakag nawadag paglaom tungod kay ang sa akong una-una mura og nalimot ko nga naa ang Ginoo. Halimot ka sa iya nang naingon lang ko nga na decision ko nga di na ko mosimba tungod kay cancer. Ang ako din gikuan niya nga apelyido patay. So imong kuan nga pag nay cancer patay gyud ayon. Nang iko adi na ko magsimba, question akong Ginoo. So na-discourage ka, na-discourage. Nahimong nalimtan ako kung unsa ang iyang gahom. Giunsa ko niya. O ang tanan nga sakit gilimtan ako nga human na niya gibayran sa cross o giayo na ko niya. Akon hibalan duha ka tuig nga wa kaming simba. Giunsa kanya pagtawag balik sa iya? Human sa duha ka tuig, ako nauna-unaan pod nga buhi pa man ko. Without treatment. Without treatment. Ngilugwayan pa man sa Ginoo akong kinabuhi. Hangtod nga
Nibalik kog simba lugar, dili every Sunday. Kanang musimba sa hay dili. Inana lang pero nagpadayon ko ampo sa Ginoo nga iya kong lamdagan sa tanan nga akong gipanguna-una nga dili maayo kay aron kanang hapsay ang akong pagpuyo. Niabot dayon gyud siya og sa stage 2 siya pag-diagnose plumiro. Stage 2 After 5 years, ning kubuhi pa man day ko. Di ingon ko nga siguro dili pa ko patyon sa Ginoo. Gipili gyud ko sa Ginoo. Kay pinangga gud ko sa Ginoo og akong tibuok pamilya. Nahibalo na din akong mga anak kay 49 akong edad, nag-ingon dayon ko nga pastor, magpaampo ko. Tungod kay murag ambot og moabot pa ko og pila ka tuig. Kay ang akong tutoy nana siya sa Madirigamay. Then human ato na ampuan ko sa mong pastor tapos ang iyang ding asawa mogi nagdala nako dito sa provincial kay aron dili may maglinya og dugay tungod kay kaila ang doktor. Diretso ang among trabaho. Pagka human ato na diagnose ko stage 3B. Ya, ingon lagi dayon sad sila nga kinahanglan nga magpa-opera ko. Undergo ko chemotherapy kay aron pagkahuman mag-opera. Pero ang akong na dili paghihapon ko kay nabot kog 5 years stage 2. Ihap na lang sa kog another 5 years para mag-stage 4 ko para di ara ko taman. Unsa may tubag sa Ginoo sa imong pag-ampo nga naghangyo kaniya nga ipaabot lang kanyag 50 years old? Ang gikuan lang sa Ginoo sa kuha sa akong hangyo nga kana nga adlaw kanang matuman bitaw tanan ang akong gipangayo. Nya nahatag pud gina sa Ginoo kay sila akong bana, akong mga anak nagid sila preparation tanan. Plus ang mga gift nga wala na ako gi-expect kanang ako mga friends kato akong eldest nga anak siya ang nag-text akong mga amiga nga muanha nya maingon sila nga wala mi regalo ura-urada imong pag-invite. Dili man kamo magdalag regalo. Kamo ang regalo nako sa akong mama. Kay kana nga adlaw malipayon gid kay ko. Hangtod sa pagkatulog sa gabi medyo nakapahiyon pa ko, nagpasalamat ko sa Ginoo. Then ayun ko, Lord, kung ipamata ko nimo ugma kana blessing nga dako og extension sa lain akong kinabuhi nga magpadayon pa ko sa pagkinabuhi uban sa akong pamilya. Sa nabag-o ka, ma'am, di ba kay wala ka nag-submit of operation or any treatment? Amon hibalan nga operahan ka. So kad nga operahan ka, unsa man ang imo ang kipangbati ato or kabaguhan nga imo ang nabatiyag? So kad sa pag-opera nako, taas-taas na nga panahon ang nilabay. Tungod kay ang extension sa Ginoo sa akong kinabuhi taas na pod. Moingon kog ngano moingon kog taas tungod kay pila na di ka tuig ron, ma'am. I mean, pila na yung edad. So kad nga nag-ampo ka sa Ginoo abot unda kog 50 ka tuig. Atong Marso 2 nag-53 nako. So pila traditional sa akong gipangayo sa Ginoo nanay 3 years. Anya kanang mag-ampo rin po ko sa iya matag gabi sa before ko matulog, niingon ako sa iya nga, Lord, salamat tungod kay kana nga panahon imong gihatag. Dili na ko mangayo nimo og laing extension pila ka tuig. Ang ako nga imong kabubuton kung kanus ataman malipayon ako, dili na ko naguol. Uban sa akong pamilya, sa akong mga amiga. Usa dili na ko wala na ko'y kabalaka kung unsa ang maabot. Unsa imong plano sa ako. Well, og mumata ko ugma, praise the Lord. Ana na lang. Ana na imong pag-ampo karon. Ma'am, unsa man imo ang mensahe sa atong mga viewers nga aduna poy sa mga sitwasyon sa imuha nga naapapod sila sa kalibog karon? Ang ako lang kanang di lang ginatulimtan nga naa ang Ginoo.
sa atong kinabuhi. Kay murag mo na hitabo na ko kadyot. Kanang magpadayon ng pag-ampo bisan tuod naata sa kanang kaguol tungod kay doon na tayo mga balatian. Pero ang Ginoo naghulat lang pod sa ato nga moduol ta niya. Kung ang atong pagsalig sa Ginoo kung unsa siya mo trabaho sa atong kinabuhi kay bisan pa man magsalig tag doktor, instrumento lang man gud na sila. Best medicine ang naa sa Ginoo nga iyang gibuhat sa atong kinabuhi ug ang atong pagtuo unsa kadako atong pagtuo ug kanang dili lang mga pareha sa kuha nga dili ninyo isaba sa imong pamilya kay ang giingon ginila gikinahanglan nga masayod ang imong tibuok banay kay aron masolusyonan dili ka mag-inosara di ka mag-uol sa imong balatian. Thank you so much, Ma'am. Your story is very inspiring. Thank you so much. Matag usa ka nato adunay tagsa-tagsang suliran sa kinabuhi. Apan ang Ginoo nagstorya sa John 14:1 it says, "Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me." I hope nga with this matagaag paglaom ang atong balatian ug atong kalisdanan. Ang pagbalik sa Ginoo haduol na. Busag ikinahanglan ipadayag sa uban ang gugma sa Ginoo. O ganyan na karon ang mga kabatan-unan sa pagsubmitar sa ilang mga kasing-kasing aron sila mabansay ug magamit sa pagtapos sa buhat. Gugma, kalipay, kalinaw. Pipila lamang kini sa mga butang nga nagalangkop sa bunga sa balaang espiritu nga gikinahanglan aron ato mapabati ngadto sa uban isip igsuon niining kalibutan. Aduna kitay 650 ka mga young people nga natambong sa atong F-Camp 2017 dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission Headquarters diri sa Tiayon, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Para sa ako, ang kadaugan sa isa ka camping, makit-an nimo ko ang mga kabataan, makit-an ang pagtubo nila nga espirituhanon. Nga sa ilang pagbalik nga to, sa ilang kagaling nga puloy-anan o asa man galing sila mobalik, mahimo silang panalangin nga to sa uban. Kay tungod ang ilang na nakatunan diri sa sulod sa kampo, dili lamang kani mga activities aron mahimo sila nga malingaw sa ilang kinabuhi sa ilang summer, kundi mahimo gid nga mausab ang ilang kinabuhi nga to, may pinaka-importante sa tanan. Buti pasabot ni ini, kung unsa ang imong pagdumala karon, andamon nimo ang musunod nga henerasyon, kay sila ang musalo, ug kung maayo ang ilang pagkasalo, musumpay ang maayo nga pagdumala, ug pagdagan sa programa, ilabi na gyud sa kinabuhi nga espirituhanon, ug sa kinabuhi sa iglesia. Dili mabaylan ang kalipay o kasanatian nga nahiaguman sa mga batanon sulod sa usa ka semana sa Friendship Camp dinhi sa ZPM Headquarters. Kini nahimo usa ka dakong lakang diin nakapag-awhag kanila isip usa ka batanon. So ang tumungog tuyo nini maugyod ang soul winning mo na gitawag nga e-camp or friendship camp. Ang Pathfinder Camp is just very related pero based to siya sa skill based. Pass It On is actually the world's theme for youth ministries. Usa ka pa maagi sa pagtawag sa mga batanon nga mahimong kabahin sa buhat sa Ginoo. Congratulations sa Zamboanga Peninsula Mission. If you are a recipient of such blessings, do not ever forget to always pass it on. Ug ingon nga Youth Director sa Zamboanga Peninsula Mission, among gipasalamatan ang atong mga sponsors
ang ato nga mga kaigsuunan nga nagpaluyo ni ining ato nga dako nga F-Camp ug tungod sa inyong tabang ug sa inyong mga suporta sa pag-ampo ug sa mga tabang pinansyal ug uban pa kinahimong magmalampuson ug mulipayon o nagatuo kita nga kining ato karon nga tigo makatabang kini sa pagpalambo sa espirituhanon nga pagtuo sa atong mga kabatanunan labaw sa tanan ang ilang mga skills ug ilang mga talent nga mahimo kining katabang usab unya sa ilang paguli sila tagsa-tag sa mga iglesia. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Matod pa sa 1 Timothy 4:12, let no one look down on your youth, but be an example and set a pattern to the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Kini si Krasa Joy A. Salarda, may nitong nagpanimbaya. Panimbaya, gikan sa Sikayna District! Yay! Panimbaya, gikan sa Zone 3, Zone 4, CPM! Panimbaya, gikan sa Titay, Kalawit District! Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman, Engineer and Miss Elpidio Barbas. Mayong buntag mga kapaglawom, anianaw sab kita sa atong Bible Beats dinidapit sa Cagayan de Oro, Capitol Ground. Ako makauban karon ang atong maptikon nga volunteer sa Hope Channel. Ulay-lain, Miss Nikki, kumusta? Nakauban duty ka karon sa ato ang Bible Beats? Yes, Wing. Salamat sa pagpangutana. Okay ra kaayo ko. Ug nalipay ko nga kauban ta karon sa Bible Beats. First time. Yes. So karon ining kabuntagon ato pangutanon. Unsa man ato ipangutana sa atong mga kapaglawom? Okay, atong sayron sa atong mga higala dinhi sa Capitol Grounds. Sa niadtong unang panahon, adunay anak si Adan ug si Iba, duha ka buok. Si Cain ug si Abel. Si Cain ug si Abel. Yes. Ug gipahalad sila sa Ginoo. Lahi-lahi ilang mga halad. Kang kinsa man tong halad ang gidawat sa Ginoo ug kang kinsa man tong wala gidawat sa Ginoo. Yes. So atong pangutanon sayron nato sa atong mga kapaglaom dinhi sa Capitol Ground. Yes, Wing. So tara. Tara. Ato na pangita. Tanan na ta. Kinsang halad ang gidawat sa Ginoo? Naman dali ko katubag di ba kay ko imasog Bible? Sa imuhang huna-huna lang asay gidawat niya atong halad. Murag si Cain. Sige, usab-usab ang tubag unsa imong itubag. Sige, ready record. Pwede mo ko to? Oo, sige. Si Abel na pod. Yung anak niya si Cain at saka si Abel. Sino sa dalawa ang tinanggap sa Panginoon na halad or kanang alay? Yung sa idea mo lang. Kinsa man tong halad ang gidawat sa Ginoo? Pero ba ka idea, ma'am? Duha to niya kanak si Cain ug si Abel. So sa imong idea wa kay idea, sir. So ang gidawat sa Ginoo nga halad kinsa man? Kang Abel kay gipahalad to sila, ang gihalad ni Cain katuman tong mga prutas o vegetables niya. Kinsa man tong halad ang gidawat sa Ginoo? Kay Cain. Nakay idea unsa to yung gihalad? Ni Cain. Ni Cain? Juan murag yang anak man surut. Dalawa yun, dalawa. Ha? Nakalimutan ko na. Wala kang idea? Si Abel? Kinsa man tong gidawat nga halad? Of course, si kinsa man? Si Cain. Cain. Okay. Wala ang gidawat si Cain. Ang kang Abel no, mali. Kang Abel mo'y gidawat. Kang Cain mo'y wala gidawat. Kinsa man tong wala gidawat? Kay Adan? Si Adan ang ilang amahan. So kinsa man tong gidawat kang Cain, kang Abel? Ka Abel.
So nami hatag sa imo ha. Salamat. Salamat. Okay. Sige. So mga kapaglaom, ato na sang nasayran ang mga tubag sa atong mga kaigsunan. Nick, so unsa man ang imong masulti sa atong mga kapaglaom, nasayran nato sa ilang mga tubag. Yes, swing nalipay ta kay daghan tag na pangutan-an. Maski ang uban wala na tubag, ang uban na tubag, pero sure ko pag uli sa balay nila Magtuon gyud sila. magtuon gyud sila Oo, magtuon sila sa Bible atong gipangutanan sure nato. gyud nila. So, salamat kay Nick sa imong pagkuyog nako karon. Okay, salamat po Dwing sa oportunidad. Kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuuran, kini si Nikki Formentera. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Efraim Asenas, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Dominador Tagarda, Miss Edel Kirante, Mayor Emmanuel Mugot and family, Mr. and Mrs. Jerry Homop, Mr. and Mrs. Solomon Gebenkan, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahot, Doha Qatar SDA Church, Covina SDA Church, Lasdak SDA Church, Mr. and Dr. Max Baring, Dr. Shoni Maglenti and family, Mr. and Mrs. Francis Aguilar and family, Mr. and Mrs. Ping Digaon. We are living in a time when technology is developing faster than the church can recognize. For many, the blast of new technology, especially as it pertains to social networking, is fast-moving, beating our ability to evaluate critically and apply biblical standards. Social media have influenced our lives in all forms: politics, medical, education, and even our very own behavior. Every single day, the budding world of social media has transformed the way our culture communicates. Social networking sites provide numerous opportunities and benefits for people, such as information, communication, and entertainment. This system has covered all the wide spectrum that life is offering. People often think that social media is of great necessity. But is there any specific point in the Bible where Jesus talked about the advancement of today's technology? How had the church responded to this new generation of new networking? So what are Christians supposed to think about all of these? How can we exercise biblical discernment in the way we use this new media? Join us today as we deepen our perspective about social media, link or unlink, here in Good Morning Pastor. Good morning mga kapaglaom, aniano sab kita sa atong segment ang Good Morning Pastor. Now this morning atong makauban ang atong pinalangga nga retired pastor sa South o presidente sa South Philippine Union Conference kanhi, Pastor Wendell Serrano. Good morning, Pastor. Good morning. Good morning, Pastor. Yes. Good morning. So Ma'am J, ato hisgutan karon ang importante kay kaning social media. Social media, ministry in social media, Pastor. Yes. No. So, Pastor, sugdan nato. Unsa gyud day siya ka-importante ang social media karon? Hilabihan ka-importante kayo tungod kay ang usa ni ana alang sa pag-facilitate sa communication. Okay. Ang sunod nga akong nakita ang pagbinayloay sa mga panghunahuna. Okay. So it's another platform for conversation. Yes, ingon na ana. Apan gusto na ko ipasidaan sa mga nagagamit niini nga sama sa ubang mga butang. Bisag unsa kaayo kung gamiton sa dili maayo nga pamagi, mahimong dili maayo. Yes, no, naagit siya dapat discernment. So, so Pastor, giunsa sa social media ang pagbag-o sa kinabuhi sa tao? Makapabago tungod kay kini usa kini ka edukasyon sa tao. Bisag di siya maka-eskwela, makabasa, makadungog, makakita, daghang mga kausaban. Ikaduha, kini atong hibalon nga atong internet signal, halos bisag asa na lang makaabot. Yes, oo. Bisag asa. Bisag di maabot usahay sa unsa diha, pero pinaagi nining atong social media karon, maabot na. Oo. So, kini hilabihan ka importante kaayo makahatag kini og kaayuhan sa matag usa. Oo, no? So, naay kaayuhan sa matag usa, no? In general. Pero, Pastor, would this social media have like any contribution sa ato ang pagkinabuhi Kristohanon?
kung sa spiritual aspect, dako kaayo. Okay. Tungod kay maka-adto ka sa unsa imong gusto nga mga program maadtuan nimo. Apan gusto na ko ipadasig nga dinhira gyud ta sa Hope Channel. Oh yes, oo. Sa walay pabor-pabor. Diba? O tungod po sa social media Social na pa kuan na to no ang mga viewers na to tungod sa live Sa na live. to nga Oh. sa Facebook. Sa Diba? Facebook, oo. So pastor kanang sa mobalik ta dito sa Bible sa una nga panahon, doon na ba specific ani nga moabot ba gining panahon na karon nga atong technology nga moabot ning social media? Sa Daniel chapter 2, I think it's in verse 24 or 22. Wala man maging social media. Okay. Apa nagingon lang nga ang kaalam sa tao muuswag. So part and parcel ni ining social media mo ang pag-uswag sa kaalam sa tao. Kaalam sa tao. Unya atong makita sa Matthew chapter 24, si Jesus mismo mo ay nag-quote sa sinulat ni Daniel nga nagingon, kung inyo nang makita ang katumanan sa sinulat ni Daniel, nagpasabot nga haduol na ang maong paghitabo alang sa pagpangandam. So sa niana sa sinulat ni Daniel, mo ang ginaingon nga muswag ang kaalam sa tao. Mao nang niabot ang social media tungod sa kaalam. Diba? Oh. So, at the same time, ang good wing, as mentioned ganina ni Pastor No, it's another means man good of communication. So, mao nang ang mga tao, the flow of information, Pastor, ba, diba? Mas paspas na. Paspas Moabot kayo. sa mga, ano, Apan gusto na ko users. murag a sort of reminder sa tanan nga dili ang tanan nga naa sa social media pulos tinuod. Okay. Dili Oo. pud tanan sa naa sa social media pulos pud maayo. Mao. So naa na kinakanato ang pag-classify kung unsa ang maayo o kung unsa ang dili maayo. Oo, dayon kana siya pastor ba, so we have to classify. At the same time, nakita nato nga the social media would have an impact sa to us in growing in faith. Pastor, as a Christian, how can we like discern nga unsa man nato nga bitaw, oops, I have already trespassed the principles, the ana. So unsa man na, unsa atong mga mabuhat kay ana pastor? Ang pagpili sa maayo o dili maayo nagadepende na sa norm sa usa ka tawo. Okay. Sa iyang culture, sa iyang religion o guban pa. Kay alang sa mga conservative Christians, ang iyang estandarte ingon ni ana. Pero alang sa walay pagtagad sa estandarte, ang tanang pulos maayo alang niya. So naa na ni sa spiritual values nato. Okay, so mobalik gyud ta sa imuhang values, principles. Sa atong mga values. Oo. Labi na sa mga kabataan na ron, Ma'am G, no, nga pasagdan na lang diya sa internet niya. Gagmay pa kayo, mahay na kayo, lupig pa ganita. Maulawan tawing Oh. ba kay kebalo na sila mukulikot. Oh. And in that pastor kinahanglan gyud pud siya diha na gyud na kinahanglan ang guidance sa church ug sa uban nga mga leaders. Ang nakaayo sa kining social media, niini nga mga kapanahonan. Sa inyo naman yung panahon, ako murag nakasakay lang ko. Pero akong nakita ang accessibility. Pananglit sa mga research. Mupindot lang ka nga to sa Google o kung saan ang imong ginagamit, isulat lang nimo ang imong i-type ang subject matter, naanadayon. Ako karong gisulayan, kining kagubot na hitabo sa atong probinsya sa Bohol. Gisearch na ko tong pulis nga babae nga doon ay mga investigasyon nga gihimo. O sa background. Gi-google na ko, ano, balon na dayon ko. So inaana ra gyud siya. Inuna ka sayon. Ana siya kay muna siya gitawag information superhighway. Yes. Diba? So pastor, isa man jud ka nga do naman po kay gipadagan sa social media o do na ba kay mga ipadangat ngadto sa atong mga viewers karon? Yeah, ako nagagamit ko sa atong social media pinaagi sa S&S Media Ministry nga dunay hard copy sa atong lesson study nga binisaya. O gani akong nakita kung unsa kadali tungod kay sa gamay na ako nga pamaagi nagalukop na ta sa hapit og 200 ka mga nasod nga nakatag ang mga Bisaya ang nagagamit. So atong makita ni og unsa gyud. So nindot pa kayo pastor. So pastor, do na ba kay i-greet labi na sa mga kabataan kay gikan pa gini sa gawas. Friend me sa FB ani ni pastor, maibog ko magtanaw sige picture dito sa mga nindot nga talanawon sa US. So pastor, do na ba kay i-greet labi na sa mga kabataan o kang ma'am? Kay gusto na ko i-greet ang among anak nga tuwa dito sa Yara Junction.
ang apo nga pirmi sa bakod. Sa Victoria, Australia. Si Summer Rain, ang among apo nga pinalangga. O among anak nga babae si Rainbow. O ang iyang bana nga si Mark Hopkins. Gusto na ko nga ipadangat ang among mga mainitor nga pag-greet kanila. O sa among anak nga tuwausab sa Lumalinda, si Elma Gusilatar o kang Mervin Gusilatar o sa ilang anak na si Alec o si Gavin. O sa among anak usab nga naa sa Lumalinda gihapon, si Norquez o si Yvonne o sa ilang anak nga si Diesel. Wow. So Pastor, Ma'am J, atangan na po na to si Pastor. Asa na po siya sunod mo ato. Lagi ba? Kay makita na to sa social media nga si Pastor nag-adto po sa laing lugar. Oo, that's one way of informing us that Pastor is Sa there. social media gani, kung siya akong nakita dito nga angay na akong ipahat sa Pilipino, ako dayong ibutang dito sa akong Facebook. Daghan dayong That's one way of spreading the good news. Daghan dayong Diba? So inana. So daghan kaayo salamat Pastor. And I hope this will not be the last, but only the beginning of, diba? And anyway, na ako'y gustong ipasantop yun sa atong mga listeners. Okay? Ang social media maayo kung gamito nato sa maayo nga pamaagi. Yes. Sama ra ni sa bisag unsa nga butang. Sama sa dinamita kung gamiton pagbuak og bato, hilabang ninduta kay dali ra human ang karsada. Pero kung gamiton pagpatay og isda, di na maayo. So ang social media kung atong gamiton pag-relate nato sa maayo nga mga butang sa atong isig katao. Unya, gusto na ko ipasantop kaninyo. While na-impress kita sa imbento sa kalibutan karon, gusto na ko ipahinumdum kaninyo nga kining mga imbento karon nga arang ng yung ninduta, dili buti pasabot nga ang tao maayo na gyud og abilidad. Gusto na ko ipasabot nga kining mga imbento karon nag-compensate lang kini sa deficiency sa tao. Kay nagtuo man ko nga kung wa lang makasala ang tao, wala may cellphone gikinahanglan. Kay sa unang panahon ang mga manlalagna diretso lang sa Ginoo, outright na dayon. Diba? Nigamit ang cellphone kay medyo nagkakalayo na ang tao sa Ginoo. Diba? So that's one way, another way of using social media, diba? And another technology that we have. Again, salamat kaayo Pastor, nabusog ta mga kapaglaom sa pulong, no? Karon busogon pud mo namo sa awit. Ani ang sa kaharana. Samtang ako nagkatuaw sa akong nga panaw, gibati ko ang kaluya ug ang kauhaw. Wala ko'y kadangpan, wala'y kadulan, buot kong mubalik, buot mo padayon. Wala ko'y nailhan, wala ko mailhi, tinamay sa kadaghanan. Ako magunsa man, anak ko, subay sa dalan ko, dito sa unahan, nagahulan ako, ayaw paglingya, ayaw tanawa ang palibot mo, ayaw pagdagda, ako ang imong Diyos, tinamay sa bako, sinakit ang tanan, nang musunod sa lakang ko.
pabilin ka nako. Kini akong hangyo, anak ko, subay sa dalan ko, dito sa unahan, nagaulat ako, ayaw paglingiya, ayaw tanawa, ang palibot mo, ayaw pagtagda, ako ang imong Diyos, dinamay sa bako, sinakit ang tanan, nga musunod sa lakang ko. Sinakit ang tanan, nga musunod sa lakang ko. Hello kids, how are you feeling today? Do you know what we're going to be doing today? What? Well, you have to wait and find out. Welcome to Kids Station! What is your favorite fruit? Do you know what these fruits are? Yes. Do you like to eat this fruit? Yes. How can you describe this fruit? Strawberry has a lot of seeds on the outside. On the inside, it's very spongy looking. Grapes look very waxy, but on the inside, they're really squishy too. But they have seeds inside too. Pineapple may look very spiky and mean, but inside, it's really sweet. But sometimes it can be sour. As you can see, kids, all fruits are not the same. Some look good on the outside and some do not look good on the outside. But all fruits are tasty. It is the same with people. We are all different. You can't just tell who a person is like just by looking at them, but you have to get to know them. In 1 Samuel 16:7, it says, people look at the outside of a person, but the Lord looks at the heart. Have a great morning. Happy Sabbath. See you next time. Panimbuya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman, Engineer and Miss Elpidio Barbas. Maayong buntag mga kapaglaom ug happy Sabbath kaninyong tanan. Alas 7 ang usab ang takna sa Kabuntagon ug mo kini ang panahon nga atong gigahin alang sa atong 777 prayer diri sa atong segment ang Let's Pray Today. Atong kauban karon ang atong former South Philippine Union Conference President si Pastor Wendell Serrano. Maayong buntag, Pastor. Maayong buntag. Nalipay kami nakauban kanamo karon Kabuntagon. Salamat sa Ginoo. Kay mga kapaglaom karon amo na pagabasahan ang inyong gipadala mga prayer request ug una dire atong iampo ang bereaved family of the late Sheila May Habagat. So ang atong kauban nga batan-on ato siyang gi-pray dire previously last episode nato o karon mipahuli na gid siya, so ato siyang iampo pastor o iyang pamilya. Okay. O gikan pod kang 090593, please pray for the students who join the summer canvassing program. Ito mga canvassers ato po silang iampo pastor. May mga butang sa kinabuhis tao nga di nato masabtan. Sa mas kamatayon nga kalit, gusto namong itunol ang among kinasingkasing nga pahasubo alang sa mga Habagat family. May mga pangutanan ninyo nga di nato matubag.
ang Dios na lamang mo'y maghatag ka nato og katagbawan sa tanan. Apan usa lang kabutang ang gusto na kong isulti sa matag usa, the theology of prayer. Ang theology of prayer ingon lang nini kasimple. Pag humana tog ampos Ginoo, ang theology diha buti pasabot ang pagtulunan mo. Pag ampo nato atong gitransfer ang atong burden ngadto sa atong Dios. So dili na ta ni ana magunahon na pag-unsa tungod kay ang problema ato nang gibalhin ngadto sa Dios. Ang Dios na may mantigo ni ana. Okay? So maingon mausab sa atong mga batan-on nga may apel ni atong canvassing program, pagpangapod-apod sa mga pinatik. Ang Dios magapanaalang kaninyo nga mga pinatik magadala og mensahe sa kaluwasan ngadto sa matag usa. Og tingali buot sab nato hatagag pagtagad sa pinasay nga pagampo sa atong mga kaubanang Pilipino sa mga probinsya nga din adunay mga kagubot. Yes, Pastor. Specifically sa probinsya sa Bohol ug sa Lanao del Sur. Ato silang iampo nga panalipdan sila gikan sa kamot sa kaaway nga sila pag-aampingan sa atong Dios. So at karon mag-auhag ako kaninyo, maghimo kita og pinasay nga pagampo. O Dios nga balaan, tag-iya sa tanang mga butang. Ikaw mo'y naghahatag og kinabuhi ug ikaw sa mo'y nasayod kanus sa kami mo pahulay. Sa pinasay among giampo, ang panimalay ni Shilami Habagat. Masakit sa among pagbati nga kalit lamang ang iyang kamatayon, batanon pa siya. May mga butang nga dili masabta na mo nining kalibutana. Apan ikaw mo'y nagkakita unsay maayo sa matago sa kanamo sa unahan. Amon na lamang isalig o Diyos, nga kini nga panimalay makabaton gihapon og paglaom. Bisan pa sa mabugat nga gibati sa maong panimalay. Ginoo ikaw magahupay sa kasing-kasi sa matugusa nga biktima nining maong kamatayon. O amo sabi ampo Ginoo, ang amo nga kaigsunan nga naa sa mga probinsya sa mga adunay kagubot sama sa Bohol ug sa Lanao del Sur. Ginoo ta imo nang ihatag ang kalinaw, makabot na mo sa dili pa ikaw mo balik. Amo sabi ampo ang mga batanon nga may apil sa pagkatag-katag ng mga pinatik alang sa paglaom sa mayong panglawas o labaw sa tanan sa kaluwasan. Kung asa sila karon, ikaw mag-amping kanila, malikay sa mga disgrasya o katalagman. Among giampo sa Diyos ang nagdumala sa mga kagamhanan niini nga nasod. Mapresidente man, mabise-presidente, masenador o congressman, magobernador o mamayor o mabarangay captain, hatagan mo sila o Diyos o kaalam aron sila mahibalos pagdumala sa ilang constituency. O among giampo ang tanang mga viewers ug listeners sa Hope Channel nga sila magpapadayonon sa pagpamati ug pagtanaw nining maong episode. Salamat to Dios nga agaw nagtubag sa among pagampo. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kayong salamat, Pastor. So, iuban ka naman sa pagampo karong kabuntagon. Ang Diyos magapanalangin sa tanan. Okay. Mga kapaglaom, salamat sa pagpadala sa iyong mga prayer request. Ug padayon gyapon kamo sa pagpadala niini pinagi sa atong Facebook page o baka sa atong contact number nga makita sa iyong mga TV screens. 1 Peter chapter 5 verse 7 says, "Cast all your anxiety on Jesus because He cares for you." Let us continue trusting God and let's pray today where you don't have to pray alone. Karon maminaw ta og usa na sab kawit gikan sa ato mga kapaglaom. Daon sa kadako ang pag-antos mo nga gibuhat mo alang ka na mo sa kapal
kasakit man, giatos mo kining tanan, baylo lamang sa akong kaluwasan. Diyos, sa dugo mo, gibago mo ako. Kapag sailuan mo na angkon ko, ang kausaban ako nang nabatnan sa pagantos mo, baylo ang kaluwasan ko. Walay makatandi sa pagtugyan mo, sa bugtong anak mo, alang ka na ako. Ang imong trono o ginharian mo, gibiyaan mo kining tanan, aron lamang ako may kabaguhan. O Diyos, sa dugo mo, gibago mo ako. Kapag sailuan mo na angkon ko, ang kausaban ako nang nabatnan sa pagantos mo, baylo ang kaluwasan ko. O Diyos, sa dugo mo, gibago mo ako. Kapag sailuan mo na angkon ko, ang kausaban ako nang nabatnan sa pagantos mo, baylo ang kaluwasan ko. Sa pagantos mo, baylo ang kaluwasan ko. Baylo ang kaluwasan ko. Og mga kapaglaom, aniya na pud kita sa paghatag og tambag sa usa ka suliran sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I am a woman, aged 32 years young. I have this man which I consider the man of my life before. We've been together like 8 years. He is younger than me. He is 29 and I'm 32. We were not perfect because we sometimes argue because of his immaturity, and he just can't decide on certain things that a man should decide. So we sometimes argue, or I even nag about it. Yet despite this, I know deep in my soul, I love him. Not until he cheated. Not only once, but
many times. Ayay ka. I tried to endure, but it has come to a point where I became full and forced to depart and totally leave him. But he's still contacting me asking for forgiveness. He still wants me back, but I don't want to. Months have passed and I'm fine now, yet he is still contacting me. My questions are, why do some long relationships can't last until marriage? Yet many short relationships got married. Does maturity really matter in a relationship? Who should control the relationship? How do you know if he is the one, or does anybody know? Ba? Sa atong letter sender, no? Nosebleed. Nosebleed. Medyo English bago. But anyways, thank you for sharing your problem with us, Chuck. Thank you for entrusting us. So, ato lang siyang summarize. Younger ang lalaki sa iyaha by 3 years, Pastor. Oo. 3 years. Oo, but diba, there is an issue on immaturity. There's also an issue on trust, diba? But her question is about commitment. Nga nukuno nga ang ilahang dugay nga relationship wala ni ending sa kaminyoon. Diba mo na yung unang pangutana. Dayon ang uban, Ang dali ra lalaki, kaayo, maminyo, Tapos diba? ang lalaki nakasala. Dili lang kaisa, kadaghan pa. Many times. So Many inana times. siya. So fits. Bata nga point of view. Okay, so I think ako naman siguro pinakabata. Sige, And single. from a young person's perspective siguro, no? Based lang po sa mga nadunggan akong experiences, basa sa libro. First ka question, gingon dito, ma'am? Why do some long relationships can't last until marriage? Can't last Ganon, di until ba siya mo marriage. ending dito sa simbahan? Usually, manggod, ang gakaitabo, siguro nga nung wala siya niabot sa point of marriage, kaya obserbahan sa tao, either both sides, nga dili gid sila ready na makommit into marriage. So, nasabot sila, they end up nga dili na sila mo commit. Pero katong mga short relationships nga end up into marriage, most likely, actually, nakailhan nga mga inana, dili ka makaingon gid nga once you enter directly nga magamayan yung time nga mag-ila-ila, maka-assure ka nga tsada po din yung pagpuyo. Though they end up nga naminyo gid sila sa kadjut na sila nag-uban, but it is not a guarantee silbi Nga perfect ang marriage. Perfect ang marriage, enjoy gid no, and bulas pod siya og dugay pod. Siguro sadyang na-feel na nila nga mo diretso sila, so diretso. Okay, so this is it na mo inana nga mga moments. Ina nga feeling labi na mga bata pa pod. Okay. And nako idugang siguro sa last next question. How would you know if he is the one? On someone, and or who should control the relationship? Or yung isa ka question fits, does maturity really matter in a relationship? I believe yes. Okay. Yes, and kuan po sa inana nga mga sitwasyon kailangan gid nga mas ilailahon pag yung mga tao. Okay. So mas ilailahon pag yun nimo ang tao yan mo bala ng maturity wing. Kani as per experience. Based on my experience. Dili oy kanang nag-ingon na siya nga naka-move on na siya. Kaya ang lalaki ko no nakasalag ka isa, dili ang kaisa kadaghan pa. Naman ko yung mga lalaki nga samtang dili pa sila minyo, murang musadlain sa kay pag maminyo na sila straight na gid mi ani mo na gid. Na yung ana pero dili na wala na diri sa channel. Pero na sa uban. Dili po na ideal. Dili po na siya ideal. Si pastor gi mo finish unya ani. So ang mahitabo na sabot-sabot lang unya kung ang imuhang sa imong hunahuna nga love gyud nimo siya, imo siyang pasayloon. Kung nakita nimo nga kini mag-usab man gini, imo siyang tagaan o kuan ba nga mag-usab na ka kung pasayloon ti ka. Ana, ang akong gusto kondisyon ba nga ang akong gusto imo nang tumanon. Unya ang lalaki mapugod kay ulahi magini mature gud ang lalaki. Una magin ang mga babae, di ba ma'am? Anak magina siya. So imo gina siyang dawaton nga kaming mga lalaki ulahi mi kamo may maguna, ikaw nagay mo adjust. Pero kung mao ra gina ang ending nga kung naigugma kaniya, imo siyang dawaton magistoryahan na imo pasayloon imo siya ana. Ana. So iya ra gyud tanaw niya. Look into yourself unsa to mga matter karon. We have with us the former president of SPUC, but sa ato pong he was once a marriage counselor. Yes. Pastor kini, istorya nga kaminyoon relationship unsa man imong sa marriage counseling. Walay ex kanunay nagpadayon. Kaya nga akong Facebook hilabayan kadaghang mga counseling nga akong ginahimo. Anyway, gusto na akong hatagag pagtagad. Gusto na ako hatagag pagtagad ang maong nangutana. Ang inyong gap sa age ninyo dili kayo taas.
A matter of 3 years. Oo. Ang di lang maayo ka ng taas o gap. Oo nga, murag imo pang subidahon na introduce nga imo ning asawa. Oo. No? Kanang bisag di na introduce makaila ang tao nga asawa ni. Oh. Dili magduda nga basig apo ni. Oo, di ba? Kay ang panuigos sa tao lahi-lahi og interest. Okay, oo. Magminyo ang lalaki tigulang kaayo. Butan na kog kaayo ha. Dayon ang asawa batanon kaayo. Pagplano ana kung usaw na to, namin tayo kwarta, usawa na to na. Oo. Moingon ang batanong asawa, Dad, laag-laag ta. Oo. Ingon ang ba na dili oy ipalit na to ni Karabaw. O yose? diba? So na Oo. dayo dako kayo nga conflict. So So dili na. extremes. O, dili siya Apang issue. gusto na ko ipahibalo sa atong mga listeners, ang dako nga gap sa panuigon mo di pud maayo. Oo. Sunod nga atong Sunod, hatagag oo. pagtagad. 8 years. Nag-unsa man mo nga naabot pa man nag 8 years. Okay? Doon ay akong gitambagan ingon ni 7 years pa noon to. Akong giingnan. Sa mga lalaki walay problema, bahalag 10 years ang relasyon. Agoy, oo. Ang akong burden na as babae. Nga naman, ang babae, gaagpas og panahon. Na age niya nga di na mga anak. Oo, the rearing. Ang lalaki, bisag nagasungkod na, makapaanak pa na. Kasi, so wala Oo. yung tayo problema. Oo, So, ba? inagpas ang sa babae tungod kay mas maayo ta productive ang ilang kami Oo, diba? Oo. Okay? Oo. Sunod, lugos-lugos man kapanganak tungod kay ang panuigon dako-dako na, makakwarta ang doktor ana kay masisaryan man gina. Tungod kay ang iyang mga part sa iyang lawas, di na maayo siya mo inat. So, Lagi, diba? So na yung medical aspect ni ana. Oo. Sunod. So, muna siya. Oh. Kung dugay ang relasyon, magkasinati og maayo. Oo. Apag kung hilabihan ka dugay ang relasyon, ang kasumol na mo'y Diha moabot na sa po tao. siya. So, mo po na siyang isang karason nga, no? Lagi. Sa kadugayon. Di na lang yun sila mo padayon. Ba? Pero na nga nga na pastor nga kuan, kana bitaw dali ra nag-ila, nagminyo na dayon. That's not ideal. No, that's not ideal. Oh. Oo. Tungod kay hilabihan, kadaghan pang adjasunon sa tao. Nindot taon taning inyong 8 years kung wa lang magbinuang ang lalaki. Oo. Nindot taon ta. Okay. Oo, because they know Tingali each na other frustrated ang babae. Nga nung niya ay dali ra kayo ng ilang relasyon, sangko og minyo. Na amo arang dugaya, wa mo sangko og minyo. Gani. Magpasalamat ka sa Ginoo. Nga naman, after 8 years na diskubrihan, you Correct. don't mean to each other. Lagi. Pastor, how would you know? Is sa imo ang counseling ba, Pastor? Would you know nga kanang lalaki mao na ba na siya or kana siyang babae mao na ba gyud na siya? Is there like any signs? Mayroon tag na madala nig stethoscope. No? Mayroon tag madala nig laboratory test. No? Ba? Oo. Una sa tanan, imong ihatag ang inyong relasyon ngadto sa Ginoo. Amen. Oo. Ginoo, kung siya, magkadayon mi. Di gani sa ato pa dili imong kabubuton. After 8 years nga mo magdayon, pasalamati ang Ginoo. Diba? It's a Na dili blessing. cute siya. Nga naman, kay kung pananglit, nagkadayon mo, unya, kining lalaki siya o kaayo, nangita og lain, Disgrasya. naminyo na mo. Oo. Mas Very ako- expensive ra ba gyud ang gasto para sa pagpa-rebukar sa maong Correct. kaminyoon. Which is also not advisable, Pastor, ba? You have to work So, out. so Ma'am J, nana lakita siya. na to gamay si Pastor mo tubag pa man. Oo. Kana sa mga bagong tubo ron, mingon magina sila wala gid ay forever. Oo. Alam mo na ron bagong Ba, tubo say nga mingon wala gid ay forever. Pero Tara, ma-work out Pastor. ra gyud Oh. na siya. Di ba, Pastor, nga kuan? Because relationship at the end of the day is a commitment of two individuals who have really like pledged that we will work this out. If it didn't work for you for 8 years, as what Pastor said, thank God for it. Take it as a blessing. Kaya nakita po ni mo kung unsa gyud siya. But at the end of the day, we must always remember we put God first in our relationship. Let Him be the guide and He will tell you kung mauna ba na siya gyud or dili. We hope, no? Salamat kaayo sa inyong Pero mga na- tambag, di ba? Oo. Nga kanang nakahatag mi og enlightenment sa kuan sa imuha. But Pastor, you have few messages Yeah. pa sa iya ha. Nangutana ka kung ang maturity Kana, oo. dako ba gyud ni kalabutan? Yes. Mm-mm. Maturity gyud.
Dili maturities panuigon, maturities Yes. panguna-una. Correct. Because age does not necessarily Una-una, kuan lagi. equal to maturity, ba? Sunod nga pangutana, who controls relationship? Relationship does not be controlled. Dili ni mo kontrolahon ang relasyon. Ang relasyon kana mura na siya tanom nga mamulak ra gyud iya. Yes. Kung imong atin mon, who ang pangutana kinsa? Both of you. Both of you. Yes, no, nurture it together. Kung saan ni mo paghibalo nga siya na, Lagi. imo nang mahibalaan kung nag-uban na mo paingon sa altar sa kaminyon. Wow. Siya na gyud. Di ba? Mo Okay. na gyud na Sa siya. diha nga nagkaminyo na mo, gihunaon ninyo nga murag dili mo, never think nga dili mo, basta makasal gani siya na na. Mo na gyud na siya. Commit to it. Di ba? Ma'am, Finally, ang commit matter to pa sa it. ito mga kameraman, check. Oh, ba dako kaayo nga check o kaning atong Check. bagong floor director Floor diri karon director, ba? check. Oh, si Leia o naminaw jud kay Leia. Anyway, so mga kapaglaom no, I hope that we were able to share with you some insights based on the problem nga gi-share sa ato ang letter sender. And So, salamat kay kang pastor. Salamat kaayo pastor. Sa Salamat time. fit sa imong Welcome, kuan and we welcome. really learned so much from you this morning. And mga kapaglaom, mopadayon pa ang inyong paboritong programa. Ayaw lag kahawa din ha. Mobalik pa mi. Nagpabiling presyohanan sa Middle East. Malampusong kasinatian ug mga testimonya taliwala sa kamingaw ug pag-antos. Leap of faith. The state of Qatar is roughly 7,300 kilometers from Manila with a direct flight time of 9 hours and 34 minutes. Early this year, Qatar's population was 2.6 million, but 2.3 million of it, or 88%, are foreign workers, of which 260,000, or 11%, are Filipinos. Islam is the state religion with only 13.8 Christians. Doha, usa sa mga syudad sa Qatar, atong nahimamat si Niris. Greener pasture ang nagunang rason sa iyang pagkapadpad din. First, of course, sa atong family. Ikaw na mila sa Pilipinas, which is Tikay ko. So, nangitag panarbaho para support sa atong family. Unang hagit sa mga OFW din sa Middle East ang kamingaw. Kainit sa summer ug ang pag-adjust sa mga butang nga wala na andan. Sama sa kultura, sinultihan o pagkaon. Apan giunsa niya sa paglabang kining tanan. Faith. Yung faith niya, yes. And prayer. Connect direct to God. Dako kay katabang. And yung promise niya sa Jeremiah 29:11. For I know the plans for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and future. Taliwala sa mga naagian, nagpabiling lig-on sa iyang prinsipyo o gipalambo ni Niris ang iyang pagtuo sa atong Ginoo. Bisag asa ta mapadpad niining kalibutan, magmadasigon o palig-unon ang pagsalig sa amahan. Ato lang hinumduman, kay kung naay paglaom, There is hope. Sa akong likod nahimutang ang 10-foot wide nga glass bridge nga adunay gihabugon nga 400 feet ibabaw sa Grand Canyon ug kini nag-extend nga adunay 70 feet gikan sa tungoy sa Pangpang. Ang pagkamugna sa struktura, disenyo ug engineering ideas niini nga floor extension nagdala og daghang pagdaig sa mga ginatos nga turista nga muanhi niining lugara sa matag adlaw. This is the Grand Canyon Skywalk, one of the 7 wonders of the world. Ang Grand Canyon adunay gitas-on nga 446 kilometers, may gilapdon nga 29 kilometers ug 1,857 meters ang iyang gihabugon.
Ani-ani ining lugara ang exhibit sa mga klase-klaseng Pinoy-anan sa mga Native Americans nga naunang mipuyo ni ini nga canyon. Nakita mo ba ang kaanindot sa resulta sa daghang layers of rock formation ni ining mao nga canyon? Sa kinabuhi ba nagpatong-patong ang imong kabalaka, suliran ug kagul-anan? Gibati mo ba nga ikaw gipasagdan sa langit ng amahan? Hinuktuki ang nagpatong-patong nga mga bato. Sama sa inanay nga pagkapurma ni ini nga mga bato, ang atong kinabuhi mahulma. Kita madagma, mahulog, mapiga, tumban sa uban ug hulgaon sa mga kakuyaw. Apan ang Ginoo adunay gihan-ay nga ingranding disenyo sa atong mga kinabuhi. Ang mga leksyon gikan ni ini nga mga kasinatian mamahimo ra unya makapadugang sa kinabuhing mabulukon isip Kristohanon. The Bible says in 2 Corinthians 4 verses 8 to 9, "We are hard-pressed on every side, yet not crushed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken. Struck down, but not destroyed." Sa kadaghang mugna sa Ginoo ni ining kalibutana, kini nagpaila lamang sa kainggrande sa atong magbubuhat. If you have a grand problem, grand chaotic life, remember that at the edge of wonders, grand problems will surely lead you to a grand masterpiece in your life. Your problems will polish you and will shape you into a grand winner, child of God. Happy birthday to Aishin Roy Africa, Arnel Migabon, Cheryl Don Inato Kalibod, Clarence John Valencia, Ivan May Ako, Jessica Dahunan, Jimel Am Cabajo, Kenfield Perez Caderma, Micaela Queen Paradela, Noreen Nicole Baang, Sheen Solis de la Cruz, Therese Lauren Calibod, Apple Gel Inganyo Pipanya, and to all celebrants for the month of April, happy birthday. You are back here sa Panimbaya sa Kamuntagon World for your greetings. Mga paglaom, andam nami, gabit-bit nami diri sa iyong mga greetings. Andam nami muhatod. We're so excited. Sa iyong mga greetings. Labi na sa mga nag-birthday karon, happy birthday sa tanan. Gikan sa pinakagamay hantod sa pinaka. Yes, of course. Sakang birthday ni Jim. Happy birthday. Wow, happy birthday. Oh, belated happy birthday ni mo, Bing. Wala ka dire. So ano na ni pag mag-birthday mo, hawa ta dire. Sibat na ni, sibat. So, kanta ta. Happy birthday to you. Happy birthday sa tanang nag-birthday. Yes, God bless. Yes, you would like to greet Sir Rex Gonzaga and Ma'am Jessica. Good morning and happy Sabbath. Diya kaninyo. And of course, kang Dr. Darwin og sayang Panimalay. Good morning ka kaninyo, Sir Doc and Ma'am. O kamo sa mga ipanimbaya si Ma'am Cora Wahiman. Ma'am, salamat kayo mong suporta. O siyempre sa atong mga kusinera, no, salamat kayo sa inyong pagpadayon. Yes, Dr. Wahiman. Thank you. And of course, kang Dr. Wahiman. O buto sa mo ipanimbaya ang tanan mga listeners sa Hope Radio Hingog, no? Salamat kayo sa pagpadayon sa pagpaminaw. O gusto po i-greet ni Boss J, ang iyang parents, si Mr. and Mrs. Mario Angaw. O gusab si Jason and Elmar. O buto sa lang po ko i-greet ang atong mga Tagalog ni no, sa Signal Village SDA Church dyan sa Taguig, Metro Manila, Mr. and Mrs. Annalisa Saga Bermudez and family, and also Mr. Bobby Saga. Ug butosab na ako ipanimbaya ang atong mga kaigsuonan nga nag-attend karon sa Good News Federation Gathering gihimo sa Kinugitan Church sa Kinugitan, Misamis Oriental. So ikaw ang president dito. Murag na. Okay. So ang coverage ani dako-dako gyud gikan sa Taguluan, paingon sa Hingoog, lahos sa Magsaysay, Tabuk sa Kamigin. So nagtapok sila karon sa Kinugitan Church. So happy Sabbath yung tanan, makita ta diha unya hapon.
Yes, mga kapaglaom, ug ako pong gipasalamatan ang naghahatag sa giveaways The Plaque sa akong Bible Beats. Daghang kayong salamat sa inyong suporta. Ug karon na sila sa Butuan. Happy Sabat kaniyong tanan. Og panimbaya diha ka gikan kang Idil Kirante, pag-greet sa kang Andrian Kandodo Kirante, Happy Sabat. Og gikan kang Sharin Sabara SDA Church, especially kang Baslot family, Corpus family, Papanya family and Mila family. Greet po nako akong mga friends sa Bukidnon, kang Rilin, kang Gaygay, kang Hasmin og kang Patrick. Happy Sabat sa akong mga friends. I-greet nako diha sa Cebu, sila Duna, si Huda, si Jerome, si Shepherd, ug sa mas amigos. Thank you for watching Panimbaya sa Kabuntagon. Yes, mga kabaglaom, ug atong i-greet si Mr. and Mrs. Camarillo, Auntie Dada, Kuya Bubong, hello, happy Sabat. Happy Sabat. Og si Jovin Jimenez sa Adventist Medical Center and co-workers. Hello, happy Sabat, Dira. Yes, mga kapaglaom, napabutay dungang greetings. This is from Terry Abaton. Happy Sabbath, everyone. Thank you so much sa lahat ng sumusuporta sa Panimbaya sa Kabuntagon. Kay makatabang og dako sa pagpadasig sa tong katawhan labi na kanamong diya sa Kuwait. Pray for us. Hello, we are praying for everyone, for you there. Og diha sa Kuwait, happy Sabbath diha kaninyo. And from Jopi Palau Sinening, happy Sabbath, brethren. Jopi from JP Macy Pastor, happy Sabbath to all Adventist believers in the whole world. Wow. And I would like to greet also my parents diha sa Osami City, diha kang Pastor and Mrs. Prieto, o akong in-law, parents diha sa Dumingag, o diha sa mga brethren sa Dumingag. Good morning, happy Sabbath kaninyo. Okay, and of course, apo pong ipanimbaya, umabot ng pasalamatan si Sir Ephraim Asinas and family, and of course, Sir Ping Digaum. Salamat kayo sa inyong suporta. O, dahan pa greetings din, no? Yes. Basahan pa na to. Happy Sabbath, gikan kang Dodong Muñez from, how do you pronounce this? Semaj, ay maragibal niya ang pangalan, from watching from Pinol, California, and also Armando Plasencia. Happy Sabbath, Maurice Meringuez. And Jocelyn Gumahad, happy Sabbath to VC Sagittarius. Elnori Caballero, watching from Kenya, Africa, happy Sabbath. Rowena Segovia Estrada, happy Sabbath sa inyo. And also Didoy Nuj, sa pabasa ni happy Sabbath, brothers and sisters from Dubai. O gikan pud kang Dodong Muñez, I met Pastor Nelson Paulo yesterday on Sabbath during Bofesdak Bohol Federation of Seventh-day Adventist Association of Churches at Gindulman, Bohol. Nice to meet you, sir. More power and God bless your ministry on Hope Channel. Thanks for sharing to us the wonderful message of hope. Padayon ang atong mga greetings diri labi na sa Galula family diha sa Bansalan, Davao del Sur. Happy Sabat kaninyo diha. Greet po namo ang Bilo family diha sa Dipolog City. Thank you for live program from Dodong Muñoz. Og I am brother of Gidero, evangelist missionary in China, working in our SDA Church in China. The same time, an evangelist English teacher in China. I love watching Panimbaya sa Kabuntagon. Thank you. Thank you kayo sa pagtanong. Labi na sa ato ang mga kapaglaom diri palibot sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa Panimbaya sa Kabuntagon. Okay, og aduna pa din mga greetings gikan kang Tumampo Jesusa. Happy Sabbath sa inyong tanan din ha, watching from Tokyo. O kay Lia Monteverde Trapero, happy Sabbath to all of you from Salem, Oregon, USA. Wow. God bless you all. Social from Oregon. From Oregon. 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 Pagbasa mo na sa Oregon. Yes. Okay. Og aduna pa gikan kay Lea Monteverde Trapero. Ay, nabalik. Sorry, Nabalik na ni. Sige, okay, Hello, go. napari additional diri from Just Real Balansag. Happy Sabbath, everyone. Active viewer here in Prosperidad, Agusan del Sur, Mindanao. Hello diya sa taga-Agusan. Good morning. Hi, Happy good Sabbath morning. kaninyo. Happy Sabbath. Nalipay mi nga gatan ang mo diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yes. Og katong mga naila na mo sa Jansan nga convention, silang Ken Salarda din ha sa ZPM and Friends. Hello Ken. Og akong mother sa Mahayag. Hello mother, happy Sabbath. Yes, og si Happy Serving Sabbath. sa Jensan, Hope Radio Jensan, live ta karon Serving kauban sa mga volunteer diha sa Jensan. Daghan salamat sa inyong pagsunod sa atong Panimbaya sa Kabuntagon. Oh, go. Ang kuna, ang grasya og himaya nga sa langit kanato gigasa. Batia, ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon.
Gugma nga tuburan ug nagahatag dugang sa atong kadasig. Busa, kupti ang paglaom, kay adunay kadaugan ug sigurado ang kalawasan. Buhing paglaom nga mo'y tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dili ta niya pasagdan. Kita yang pinangga og siya atong galapanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, padayon natong greetings. Yes, hello Oasis family ug diha pod sa Lumasag family diha sa Pagadian City. I would like to greet also Mommy and Daddy, Pastor and Mrs. Kabahog diha sa Dumingag, mga paryente namo diha sa Josefina, Oroqueta City, and of course diha sa among mga batchmate diha sa Dumingag, Western Binocan Academy, batch 2006. Hello, good morning kaninyo diha. And of course, I would like to greet my parents diya sa Quezon City. Hello, Mapa. And sa kumanghod sa Isabela. Hi, Mai. And siyempre sa atong mga kabang teachers sa Hingog State Academy. Hello sa inyong tanan. Ug mga listeners sa Hope Radio Hingog. And buto po na ako i-greet ang akong mga mentors, akong mga kaubandra sa St. Peter's College of Balingasag. Hopefully, makatanaman ng episode mo no. And you will continue supporting our school. And of course, akong i-greet si akong amiga nga teacher na karon sa among barangay sa Calabo Integrated School, si Ate Janjan Molina. Hello ate. Nag-greet na gid. Yes, ug ako panimbaya sa Usamis, makita ta karon diha naami sa Usamis mga kapaglaom ug ugma naami sa Dipolog sa Dakak. So ato mi sa Fantasy. Wow. So kita-kita ta diha mga kapaglaom. Thank you kayo Dipolog City, Usamis City. Ogikan kang Ism Right. Good morning, Panimbaya sa Kabuntagon, watching here in Bullhead City, Arizona. Hello, sir. Happy Sabbath. Yes, ato po mga viewers sa Italy. Hello. Happy birthday, Jim Kabahog. Happy birthday. Ang sweet.